Straight to the point, viewers. Ang ato nga kalibutan gitayog sa balita gikan pa niadtong nanglabay nga mga adlaw tungod sa gubat sa Russia ug sa Ukraine nga wala lamang mukalas sa kinabuhi sa mga dagko apan ning kalas usab kini sa kinabuhi sa mga kabataan. Ug dili lamang ginatos apan labaw pa ni ana nga mga numero sa kinabuhi ang nangawala, ang nangamatay tungod ni ining gubat taliwala sa Russia ug sa Ukraine. Unsa man kining gubat sa Russia ug sa Ukraine, diha gayod sa natad sa propesiya nga gilatid sa Ginoo. Dunay nagduol nako og nagaingon nga, Pastor, kinahanglan nato idalon sa atong mga pag-ampo ang gubat sa Russia ug sa Ukraine. Nangutana ko kung unsa may atong iampo sa gubat sa Russia ug sa Ukraine. Kaya nga ako nasunahuna mga kaigsunan, mga kaigalaan nga taliwala sa gubat, at least maproteksyonan man lang ang kinabuhi sa matag usa nga wala gayoy makalas. Kung doon na may makalas mga higala, dili na moabot sa ingon anak kataghanon nga mga numero. Nagaingon siya sa ako nga, Pastor, kinahanglan ta mag-ampo para mahunong ang gubat sa Russia ug sa Ukraine. In which, kitang tanan nangandoy nga maundang ka ng gubat kay dili ka na maayo, makadaot usab ka na sa ekonomiya. Apan unsa magisulti sa Ginoo mahitungod aning bahina nga nasayod man kita nga ang gubat usa sa mga ilhanan nga magakahitabo sa dili pa mobalik ang Dios. Madala bagay natog ampo nga maundang kining mga gubat, nga kining gubat mao may katumanan sa tagna sa propesiya. Kun walay gubat o dili mahitabo ang gubat, dili usab mahitabo ang katumanan sa propesiya. Nagaingon ang Mateo kapitulo 24 bersikulo 6 atong pagabasahon sa sinulatan ni Mateo. Nagaingon, ug makadungog kamog mga gubat ug mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. Kinahanglan kining mahitabo ingon ang pulong ni Ginoong Hesus. Apan samtang kini magakahitabo dili pa kini mao ang katapusan. Sa ato pa mga higalang human di ay sa mga gubat, dungog-dungog sa gubat, bisan pait ang resulta sa gubat o mabudlay ang resulta sa gubat, dili pa di ay kana mao ang katapusan, sinugdanan pa lang na. Kundili, doon na pa'y mga musunod nga mga kahimtang niini. Atong padayonon pagbasa ang bersikulo 7, nagaingon, kay managubat ang nasod, batok sa nasod, ug ang gingharian, batok sa gingharian, ug mahitabo ang mga gutom, ug mga linog sa nagkalain-lain nga mga dapit. Kining tanan maulamay sinugdanan sa mga kasakitan. So gawa sa gubat na ay mga gutom mahitabo, na ay mga linog sa nagkalain-lain nga mga dapit, na ay mga kamatay. Apan dili pa kini mao ang katapusan, sinugdanan pa. Sa ato pa dunay gyud ay katapusan ng kalibutan. Ug kining mga gubat, huruhungihong sa gubat, mga gira, mga linog, mga sinugdanan pa lang kini sa mga kasakitan. Sumala sa propesiya nga gilatid diha gayod sa propesiya sa Dios. Gani, humani ni mga butanga, kung atong pamalandungan nga dunay katapusan nga ilhanan sa kapanahunan, ang gubat, linog, gutom, kamatay, mga ilhanan kana sa dili pa mobalik si Ginoong Hesus. Apan unsa man nga mga ilhanan o ilhanan nga atong masabtan nga human na gyud. Kay kining gubat, linog, kagutom, sumalas Biblia, sinugdanan man lang sa kasakit. Unsa man gyud ang ilhanan nga atong masabtan nga kung naa na siya, mahuman na siya, katapusan na sa kalibutan. Aron makapangandam tay gala. Ingon ang Mateo kapitulo 24 bersikulo 14 nagaingon, ug kining maayong balita mahitungod sa gingharian, igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan, ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. So ang pagwali sa maayong balita ngadto sa tibuok kanasuran, igawali unya moabot ang katapusan. Tan-awan ninyo ha. Ingon ang Biblia ganina atong gibasa nga kinahanglan mahitabo ang gubat apan dili pa kini ang katapusan, sinugdanan. Pero ingon ang bersikulo 14 sa atong gibasa ganina,
nga human iwali ang maayong balita sa tibuok kanasuran, moabot ang katapusan. Sa ato pa mga higala, ang pagpangwali sa maayong balita sa tanyag sa Ginoo sa kaluwasan nga musunod ta sa iyang kabalauran, human niana musunod ang katapusan. Sanglit sa three angels message nga maoy atong sunod-sunuron sa pagtuon nga bisan dili ta mahuman karon, subaybayi lang ninyo sa sunod nga mga adlaw papahulay aron makabalo mo sa sumpay, inyong masunod-sunod ang sumpay aron makuha natong katibukan sa mensahe sa tulo ka manulunda. Ang mensahe sa unang manulunda mao gayud ang mensahe nga gisulti ni Ginoong Hesus sa Mateo 24 bersikulo 14 nga human sa pagpangwalis maayong balita moabot ang katapusan. Ang unang manulunda nga gisugo sa Dios sa dili pa motak-op ang kalibutan, ang kasaysayan sa kalibutan, ang pagbalik sa Ginoo, ingon ang pinadayag kapitulo 14 bersikulo 6, og nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwala sa kalangitan og kini may gidalang walay katapusang maayong balita. Aron imantala ngadto sa mga nagpuyo sa yuta, sa tanang kanasuran og kabanayan og pinulungan og katawhan. Bersikulo 7, og sa makusog nga tingog siya nagaingon, kahadlukin ninyo ang Dios og kaniya ihatag ninyo ang himaya kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom ug simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Di ay unang manulunda, ang iyang misyon mao ang pagsangyaw sa walay katapusang maayong balita ngadto sa tanan nga nagpuyo sa yuta, tanan nga kanasuran, tanan nga kabanayan, tanan nga pinulungan ug tanan nga katawhan, ipaabot gayud kini nga mensahe. Og ang unod sa maayong balita nga giwalis manulunda nga mao ni ang giingon sa Mateo 24:14 nga kun mawali kining maayong balita moabot ang katapusan. Ang unod ni ana nga mensahe mao ang makita nato ganina sa bersikulo 7 sa pinadayag 14 nga kahadlukan ang Dios. Una, sunod ihatag nato ang himaya niya, unya nahiabot na ang takna sa iyang paghukom, unya ato siyang simbahon. Nagpuyo ta sa kalibutan. Unang mensahe manulunda, ihatag ang himaya, kahadlukan ang Dios o ihatag kaniyang himaya. Nagpuyo kita higalas kalibutan nga kadaghanan dili na mahadlok sa Ginoo, dili na muhatag og himaya ngadto sa Ginoo, dili na magtagad sa Ginoo. Nagpuyo kita sa kalibutan nga ang pangginoo nga mga butang tuan na lang sa kinatumyan sa agenda sa ilang kinabuhi o maayo og nas kinatumyan og wala gayod ang kasagaran. Nagpuyo kita sa kalibutan nga doktrina na sa tao ang ginasunod, pagtulunan na sa tao ang gisunod, mga tradisyon ang gisunod og dili na gayod kun unsay giingon sa balaan nga kasulatan. Sanglit gisugo sa Ginoo ang manulunda, unang manulunda, isangyaw ni sa tibuok kalibutan, sa tibuok nga kanasuran, sa tibuok pinulungan, sa tibuok kabanayan, nga ang Dios ilang kahadlukan, nga ang himaya ihatag sa Dios. Kung nahadlok intas Ginoo, dili ta magbuot-buot og himo og pagtulunan nga dili mabasa sa pulong sa Ginoo nga iyang gisugo. Og nagasulti ang ikaduha nga punto, kay ang takna sa iyang paghiukom nahiabot na, unya simbahon nato siya. Kinsay simbahon nato siya? Nga mo'y nagbuhat sa langit, sa yuta og sa dagat og mga tuburan sa tubig. So ang atong simbahon day kuno ang Dios ra nga magbubuhat. Og ang Dios gani nga wala magbuhat o dili magbubuhat, ayaw gyud na ni simba. Bisag kinsa pa na nga klases tao o imahin nga atong ginasimba, hangtod nga kanang atong giatubang wala na nagbuhat sa langit ug sa yuta, di gina pwedeng simbahon. Kay kaligut-gutan na sa Ginoo. Sanglit mauni ang mensahe sa unang manulunda. Isangyaw sa tibuok kalibutan, naanay gubat, ato nang nakita ang Russia o Ukraine war. Natayog ang tibuok kalibutan. Na problema ang katibukan sa mga nasod nga naglibot ni ining Russia o sa Ukraine. Tungod kay ang uban na nga damay na. Og napagyoy banta nga pabuton ang nuclear weapon, kundi gud sila magkasinabot. Human ni ini kay kining mga butang nga gubat, ilhanan man kini sa kapanahunan, sinugdanan man lang kini sa kasakitan, ang mutapos nini, ang mo-highlight nini mao ang pagwali sa maayong balita sumala sa gisulti sa Mateo 24 bersikulo 14
nga humagsangyaw niini moabot ang katapusan. Ug ang unod ni ana nga mensahe sa manulunda nga moabot ang katapusan mao nga simbahon nato siya, kahadlukan nato ang Dios. Buti pasabot ayaw simba sa Dios nga wala nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ug siya lamang ang simbahon ug ang himaya atong ihatag kaniya ug ang katapusan nagaingon sa maong teksto pinaday 14 city itong gibasa ganina nga ang takna sa iyang paghukom naabot na. Daghan ang nagsulti nga human na din paghukom, pastor. Duha ka klases paghukom, ang hukom imbestigatiba ug hukom eksekutiba. Ang hukom eksekutiba kanang pagbalik sa Ginoo, executive judgment na karon mao ang pre-advent judgment o gitawag nila investigative judgment. Ako kining saysayon, kung dili man kininto mahuman sa sunod nato nga programa atong pagasumpayan. Ingon ang Daniel Kapitulo 7 versikulo 9. Anong pagabasahon? Ako nagsudong hangtod ang mga trono gibutang og ang usa nga mao ang tigulang sa mga adlaw milingkod og iyang mga bisti maputi ingon sa niebe og ang buhok sa iyang ulo sama sa lunlon nga balhibo sa karnero. Ang iyang trono mao ang nagadilaab nga siga og ang mga ligid niini mao ang nagasiga nga kalayo. Ang sapa nga kalayo migula mibaha gikan sa iyang atubangan, mga libo ka mga libo na nag-alagad kaniya ug napulo kalibo sa napulo kalibo na nagtindog sa iyang atubangan. Ang paghukom gisugdan ug ang mga basahon gibuklad. Nakita sa pananaw ni Daniel nga ang paghukom gisugdan, unya naay mga libro nga ginabuklad. Sa ato pa dili pa na matawag nga executive judgment, kay kung executive judgment na wala nay pag-abli pas mga libro, kay hukom hukom executiba, execute na. Karon kay giingon sa Daniel 7:10 sa atong gibasa nga dunay mga libro gipang-ablihan, ang paghukom gisugdan. This is called investigative judgment. Nag-investigar pa, gipang-ablihan dito sa mga libro ug ato nang pagaton-an sunod kung unsa ng mga libroha nganong dunay libro nga giablihan ug unsay gamit ana, unsay signifikante ana sa paghukom sa Ginoo nga gisugdan. Hukom investigative judgment nganong naidaghan mga libro nga gipang-ablihan, unsay naa diha, normal, natural nga naay libro nga gipang-ablihan, kay dili maka-execute. There will be no executive judgment kung dili mahuman ang investigative judgment. Kay ang investigative judgment ang mo-highlight ni ana ang executive judgment, unsa may i-execute kung walay giimbestigaran. So kinahanglan dunay investigative judgment. Pag-usisa nimo og nako sa matag usa ka tawo kung unsa ang iyang mga binuhatan, kung unsa ang iyang estados, kung unsa ang iyang kabutang ug tanan nga mga ebidensya nasulat kana sa libro nga ginaablihan sumala sa Daniel 7:10. Ug kung unsa may resulta ni ana musunod ang executive judgment nga mao na ang paghukom sa Dios. Sa sunod nga panahon atong pagahisgutan kung unsa kini mga libro nga ginaablihan, ayaw kamo pagbugto sa atong pagsubaybay sa atong tulumanon aron inyong makuha ang katibuk-an sa atong punto ug makahatag natong giya sa atong pagkinabuhi. Kini si Pastor Ricardo De Asis Jr., Hope Channel Southern Mindanao. All to our episode, straight to the point.